Kapin sa buwan sa dilipang eleksyon, nahanay na ang mga security measures sa Mandaue City. Alang nini, pabilin ang gikonsiderar ang yellow alert status sa maong Dakbayan atol sa eleksyon. Anong report din ni Coserino? Subling nagmeeting kaganiha ang Joint Security Control Center sa Mandaue City. Milangkob sa JSCC ang COMELEC, PNP, AFP, DepEd, team ug ubang ahensya. Unang JSCC meeting sab kini nga gitambungan sa bag-ong City Election Officer Attorney Edwin Kadungog nga gidestino na sa syudad sa gipatuman nga reshuffling sa mga COMELEC officers. Gipahibaw sa kapulisan na plansya na ang ilang deployment sa eleksyon. Biyernes pa lang sa di pa ang piniliay, madeploy na ang mga pulis, labi na kung maabot na ang vote counting machines. Matag eskwelahan, tag-upat ka pulis ang mubantay. Kompleto tawag QRT, yung Quick Reaction Team. Unom ka police station na po tayo Quick Reaction Team. Plus, doon na tayo 3 teams nga mag-checkpoints na sila. Pabilin nga ubos sa yellow alert status ang syudad alang sa piniliay. Samtang miauhag si Entoma sa mga political parties, mupahibaw sa lugar ug schedule sa ilang mga campaign sorties. Kini aron maka-provide ang kapulisan ug security. Mupahibaw lang sila nga diya midre barangay, for example Tawason. At sa kung ang atong pulis doon na po'y makaadtong-adto. Dili kay kunya na mo patawag sa tuwa kung doon na nay rumble ba dito ron sa Uban ni Clans Gabutin, ni Coserino, Balitang Bisdak.